Good day everyone, my name is Rachel Pilipon and today we're gonna discuss another subtopic regarding chapter 10, water management, and this subtopic is entitled Human Influences on the Hydrologic Cycle. So, tagalan ta mo gamay lang i-recap kung unsa to about ang previous subtopic which was discussed by my group mates. So, the title was about hydrologic cycle, diba? So, tagalan ta mo gamay lang nga summary about what it was in one sentence lang. So, water cycle actually is the nature's way of recycling water on Earth. So, magkanta diha ta mag-stand sa atong lesson for today because we're gonna be discussing unsa di ato ang impact as humans sa water cycle nato, unsa di ang mga binuhatan nato o mga activities nato nga gabi og impact sa atong water cycle ug unsa pod ang resulta pod na balik pod sa ato. So mao na siya. So do you have any idea kung unsa ka ang mga activities no nga akong gibuhat no nga naka-impact na din siya sa water cycle? So kung naa mo, then kuha na park na kay basin usa na sa atong matopic karong adlaw. So, first impact or first activity nga dako jud kay impact sa atong water cycle is the vast usage of chemicals, pesticides, fertilizers, and other forms of pollution. So, if nagamit og mga chemicals, mga pesticides, fertilizers labi na sa agriculture, then now we know that it really greatly affect sa atong water cycle, and these pollutions, these other forms of pollutions can cause eutrophication. So unsa ni eutrophication? So eutrophication is a process in which bodies of water such as lakes, ponds, and rivers receive excess nutrients that stimulate excessive growth of algae. So what happens when there's an excessive growth of algae? So what happens is, diba, in every bodies of water, there is an ecosystem, di ba, na ilahi-lahi nga mga organisms nga nagpuyo diha nga lugar. So, if there is an excessive growth of algae, then ang mga organisms pod nga nagpuyo ana nga ecosystem, mag-compete sila just to survive. And one thing that helps them survive is the oxygen. Now, if there's an excessive growth of algae, mag-compete sila sa oxygen anang lugar. That is why what happens is, sa kaninga slide dili nato makita what it looks like kung healthy ang ecosystem ug unsa pud ang naong pud sa ecosystem kung naabot na siya sa eutrophic nga level. So as you can see there no, sa healthy ecosystem makakita jud mo og mga limpyo ang tubig, na mga tanom, na mga isda. There's a lot of organisms thriving sa kana organism compared nato sa naana siya sa eutrophic ecosystem. So dahil nato makita nun that there is really an excessive growth of algae ang natabo, and as you can see, matay jud ang mga tanom nga naa diha o ang mga lain pa jud nga organisms nga nag-help nga ma-sustain ang kana nga ecosystem. So mao na siya ang illustration sa kung unsa di ang may tabo sa usa ka ecosystem kung excessive na kaayo or gabi na jud kaayo ang kana ganing mga chemicals nga naabot ana nga body of water. So mao na siya. Now, di ba gimension ako ganiha nga excessive growth of algae no. So sa kaning sunod na to nga slide, sa ninyo makita nga alas wala kayo makita nga tubig because there's just a lot of algae na nga naa na diha. And of course, like what I said, maglisod na pod ang lain ng mga organisms to actually kanang consume or have enough oxygen nga mabuhi sila. And there is no way nga makalusot pa diha ang sunlight because as you can see, green ang gidya tanan, wala di na nimo makita kung unsa pa ang nasa ilaw man na. So mao na siya nga dili pod na maayo nga daghan sa kay mga algae no, kay di man makasurvive pod ang laing organisms nga naa diha. Now, another human activities leads to this. Sa next slide makita pod ninyo nga wala say tubig do, walay algae, pero kung makita niyo daghan sa kay mga basura. So muna no, another human activities ipanglabay ang mga basura sa dagat or any types of bodies of water. So di lang na sa ocean ha, di lang na sa kuan, naapod na sa mga rivers, sa mga ponds, sa mga lakes. Di adyo na to makita nga grabe kaayo ang impact sa ato ang mga activities sa ato ang water. And next, muna yung pinaka-dako jud nga example kaning Manila Bay, for example, has become a huge floating dump
in Metro Manila. So diha na to makita no. I'm sure we are all familiar no kung unsa ang nahitabo sa Manila Bay. Though karon of course kamutan dyan na siya nga mabalik na siya sa iyang glory before. So we understand na human activities like usage of chemicals, pesticides, and dumping waste in the bodies of water can lead to total hydrological cycle destruction. So, kay bao na ta katong mga activities na introduce na sa dinang mga activities. So now let's dig deeper pa jud. Ato pa jud na ikon kanang how? Like sa asa ko ni nga makita pa jud ma-understand pa jud nato ang kaning impact nato sa atong mga activities. Kato kay kanang mga pa to nga mga examples. Kani let's look for more examples pa jud, more human activities nga kanang kung ato lang kung ato lang tan-awon kay more siya wala ra siya impact, di ba? But actually it does have a very big impact sa ato ang water cycle. So first let's understand these following terms, no? So we have surface runoff. So what do you mean when we say surface runoff? So water like rain or snow melt that flows over the land surface. This is a major component of the water cycle. That's surface runoff. So when the ground is saturated, the water flows into lake, streams, rivers, and oceans. So that's what surface runoff. Now how about let's go on to the next slide, which is groundwater. So groundwater is the water that is filtered through the soil and remains underground for plants to use. And these groundwaters also, this is also the water nga atong gigamit as a drinking water as well as agricultural irrigation. So, what's the difference sa duha? So, when we say surface runoff, waters that are over the surface. Those are mga nasa mga streams, lakes, rivers, and ocean. Ang groundwater po are waters under, which explains na sa diyang name no, groundwater. So naa siya sa underground. So naa dito nga magamit nato for us humans para makainom tag tubig, and also for the animals pod also nga matubo pod sila. So mo na siya. Another thing is, ang salining watershed. So, kaning watershed is simply a place where water drains into one spot, such as a lake or ocean. So, everyone lives in a watershed. Humans, bears, birds, and fish. And we influence what happens in our watershed in the way we treat the natural resources. So, going back to nga dako jud kitag impact. Dako jud kay ngano, di ba una akong gi-mention ganihan nga ang water cycle is just the way of our planet to replenish the water, and whatever we do during our interactions with the bodies of water greatly impacts how it will recycle or replenish the water. So mo na atong mas masabtan pa jud karon. So unsa jud kanang lain pa jud nga mga activities nga pwede nga human activities nga pwede nga maka-impact sa ato ang water cycle. So again, di ba gi-mention na ako ganiya, so surface water and groundwater. So na sila lahi nga mga pollution. So which comes in two main sources. So we have the first one. So na-mention ako ni ganiya, pero mention lang sa nakabalik. So use of toxic chemicals in agriculture and manufacturing. And the next one is runoff from chemical fertilizers and pesticides can pollute or seep into the ground to contaminate the water supply. So, di ba ganyan, na-mention na ako noon na vast usage of chemicals, fertilizers, dako jud siya epekto jud sa atong water cycle. And na-mention sa ako ganyan nga with groundwater, it is used by us humans as drinking water and also by agricultural irrigation. So, kanipod whenever sa agriculture magamit sila mga chemicals in their in agriculture and manufacturing, pwede na siya nga musip na siya dito sa atong groundwater nga dako og epekto sa kanang water cycle ngadto. And then also runoff. So kaning runoff ato po jud siyang ma-discover sa next slide ba jud. Kaya ato na siyang mas ikon sa jud ni runoff da I know. So parking set na diha. So next is clear cutting forest reduces the amount of water that plants can return to the atmosphere by transpiration. So I guess I don't have to explain what is transpiration no kaya na-introduce naman na sa atong previous reporter. So mao na siya. So clear cutting forest. So di ba familiar naman ta sa cycle, no? So kay bao na ta nga if upawa na nimo diha ang forest, it
greatly reduces the amount of water nga mobalik sa atong atmosphere nga ibalik po sa atong atmosphere sa ato through rains. So mo na siya. And let us not forget the oceans. So mo na siya ang yung niya runoff. Unsa din ning runoff? So when we say runoff, usa na sila ka word ha, run ug off, gi-combine na siya. So runoff is the excess water that carries pollutants into storm drains and then to the ocean. Okay. Unsa jud din ang runoff? So para mas masabtan nato jud, ang kaning runoff manggod is in kuan lang jud illustrate na nato taro. Ang runoff is ang example ani niya para mas masabtan jud nato is kamay mo nang kung magyabot og tubig, di ba naay mga surface nga ma-absorb din niya ang tubig. Nindo to, but kaning runoff is wala siya na-absorb. So muning tubig nga wala na-absorb sa yuta. So what happens with runoff? That carries pollutants into the storm drains. Kaya naman, wala man siya na-absorb. So, pasabot ko, unsa yung maagian nga mga pollutants such as chemicals, mga sagbot, or anything, iyatong dadon. That's why it's run off. Diba? So, iyatong dadon into the storm drains. Unsa ning storm drains? Kanal. in simple words, mga kanal, mga drains nato, that's why it's called storm drains, no? And then to the ocean. So asa na padulong ang mga storm drains, di ba? So kung atong mabantayan nga kaning runoff gyud, dito na siya maayo sa ato ang water cycle kay nga naman dili man limpyo ang iyahang gidala nga tubig. Kay ang wala ta kay bonse na agian na ang nagian na they are full of chemicals, full of mga waste, no? So di na siya healthy. And of course, us residents who live miles inland can contribute to ocean pollution simply by leaving their sprinklers on too long, washing cars at home, or hosing down driveways. Nga naman, again, runoff happens when the water is not absorbed by the soil. It is the excess water that collects, that carries pollution into storm drains directly to the oceans. That is why muna atong mga practices nga dako jud kaayo og epekto sa ato ang water cycle. So mao na siya. So and then next, after this wastewater flows to the curb, it carries pulse, trash, fertilizers, pet waste, and other pollutants into the storm water system, which eventually flows into the ocean. So kay bao naman tanon na these are human activities nga mo lagi sa runoff madala ato nga tubig and then eventually mo flow siya to sa ocean. And as you've seen pa jud sa atong previous slide katong mga dagat or katong ecosystem, healthy ecosystem kay ba kita mo sa nahitabo ato sumao to siya ang mahitabo if ever na ang mga pollutants is dili siya kanaganing ang naay runoff nga mahitabo kay dili man siya ma-absorb manggod sa atong soil. So ano importante man nga ma-absorb sa atong soil. So go back ta sa meaning sa atong groundwater, okay? So groundwater manggod, the water that is filtered through the soil and remains underground for plants to use. Let's focus on the word filtered through the soil. Kaning runoff, wala ni siya na filter. Kaya nga naman, wa man siya na-absorb. But those water that are filtered through the soil. So when we say kung sa word pa lang na filtered, pasabot, tanan nga mga dili maayo nga naatong water is na filtered through siya sa soil. Nagpabilin sa siya soil until labot siya sa groundwater, which is used for plants and us humans also. So that's what happens with runoff. Wala siya na absorb sa yuta. And that's why, because as runoff increases, infiltration or the absorption of water, absorption of water back into the soil decreases. This also prevents the replenishing of the groundwater. And let's always remember, akong gimension ganiha pa lang, pag-una pa lang. Muna ako dito gimension because it's very important. Water cycle is simply the recycling of water sa ato ang ecosystem. That is why when runoff increases, then this prevents the replenishing of groundwater. So mao na siya, inana ka grabe ang iyang effect, inana ka grabe ang atong impact as human sa atong mga binuhatan pa lang na abi nato nga wala na kay siya effect kay naglimpyo ra jud tag car. So how come nga naka-affect na siya nata sa water cycle? So mao na siya.
Now, runoff pollution. So let's dig more pagyod sa runoff pollution. So sediment can cloud the water and make it difficult for aquatic plants to grow and can destroy aquatic habitats. So muna siya ang i-mention ganihan no na runoff manggod, it goes eventually sa ocean nato and it greatly impacts the aquatic habitats. Next, excess nutrients can cause, ganiha mo, ako nang i-mention ganiha, can cause algae blooms. When they die, they decompose in a process that robs the water of its oxygen. Fish can't live in areas with low levels of oxygen. So, mo na siya. Mo na ako gi-mention ganiha nga, they rob the water of its oxygen. That is why other organisms nga naa ng ecosystem will have a hard time surviving in that area. And a bad ecosystem, dako ka siyang impact sa kinatibukan pa jud. Kay again, how can an ecosystem recycle very well kung nanay mga other bodies of water nga greatly affected na pod sa kanang mga processes, and bacteria can wash into swimming areas, making beach closures necessary. So, di ba, dira sa nato makita nga, ang atong binuhatan mo balik na sa jud sa ato. Kaya na may mga times nga, ang kanang dagat, di na siya pwede kaliguan because it's not healthy anymore. It can cause mga kanang rashes na sa atong skin, and if mainom pa dyan nato, which is di siya malikayan, diba? Every time mga ligot tag dagat, diba? Na dyan tayo siya, di nato malikayan nga, makainom dyan tag tubig dagat, no? So, imagine if that body of water is already full of bacteria, kisa pa may maligo diha, knowing the risk, the health risk nga pwede natong makuha upon actually swimming sa kana nga area. So, there's na natong makita, ano nga, gabi jud mo nang na yung mga uban nga mga beaches nga isarado gyud because it is full of risk. It is not safe for humans to be swimming in there. So mo na siya. And debris such as plastic bags, six-pack holders, and cigarette butts can wash into water bodies and choke, suffocate, or disable muna siya mga kanang organisms nga actually there are a lot but I'm just giving you a few examples. So we have the ducks, the fishes, the turtles, the birds, and many other organisms living sa kana nga body of water. And we've actually seen a lot of documents, a lot of articles that really showed what happens sa mga organisms nato, sa mga living organisms nato nga naa sa dagat, na uban nga mga turtles nga naay mga plastic silang layog, na uban nga muna siya ma-choke, ma-suffocate, and eventually, unfortunately, some of them dies. So mao dyan na siya ang kanang epekto nato ba sa epekto sa atong mga binuhatan, whether small or big. And next is household hazards, waste like use motor oil, muna kang gi-mention lagi, use motor oil, insecticides, pesticides, paints, and solvents can poison aquatic life because then again, runoff happens. So dili siya ma-absorb sa yuta, then eventually mopadong siya sa atong mga storm drains, and then eventually mabalik siya sa atong ocean. Because again, like what I mentioned, our water cycle is simply the recycle of water. Yun na siya. So, muna importante jud nga kita magbantay ta sa ato ang mga actions, magbantay ta sa ato ang mga buhat, whether small or big, kay dako kay na siyang impact sa ato ang ecosystem. So, that's it for this the human influences on hydrologic cycle. So I hope na nakasabot siya mo, and I hope you do enjoy our lesson for today. And that will be all. Thank you.